Maayong adlaw mga kaigsuonan. Welcome na usab sa atong series Ancient Stories Timeless Lessons. Usahay makasinati ta og kahadlok nga makapugong nato sa paglihok. Naay higayon sauna nga gitugyanan ko og buluhaton nga para nako. Sobra ra gyud kadako. Ang akong hunahuna nag-ingon, di ko kaya, kulang akong abilidad, unsaon man nako. Murag maguba ko sa kahadlok ug kakulangon. Basin nakasinati pud mo ani, gitugyanan og responsibilidad o nakasugat og sitwasyon nga murag sobra ra sa imong kapasidad. Sa ingon ana nga panahon, unsa man atong buhaton. Daghan ta makasinati og kakulangon og kahadlok sa kinabuhi. Naikahadlok nga dili makapasar sa klase. Naikahadlok nga dili makabot ang gitinguha sa negosyo. Naikahadlok nga dili makasulbad sa problema sa pamilya. Og daghan nato ang maghunahuna, kulang ra gyud ko, dili ko angay, dili ko kaya. Pero unsa may gisulti sa Dios kung mao kini ang atong pagbate? Atong tanawon ang istorya ni Moises. Si Moises, usa ka tawo nga mitubo sa palasyo sa Ehipto apan misalikway sa iyang pagkaprinsipe. Miadto siya sa kamingawan ug miatiman sa mga karnero sulod sa daghang katuigan. Usa ka adlaw, samtang nagbantay siya sa mga karnero, nakakita siya og kahoy nga nagdilaab apan wala masunog. Didto siya gitawag sa Dios. Moises, ikaw akong ipadala aron pagluwas sa akong katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Hapanon sa itubag ni Moises, kinsa man ko. Nahadlok siya nga dili siya angay. Dili man kumaayo mo sulti. Nakita niya ang iyang kakulangon. Unsaon man nako kung dili sila mutuo. Nahadlok siya sa mga tawo, bisan unsaon, gipakita sa Dios nga siya mao ang tinuod nga gahom sa luyo ni Moises. Gipakita niya ang milagro sa sungkod nga nahimong bitin, ug gisad niya nga siya mismo ang mosulti pinaagi kang Moises. Busa-bisan pa sa kahadlok ug kakulangon, gipili gihapon siya sa Dios. Ug pinaagi sa iyang pagtuo ug pagkamapainubsanon, nahimong instrumento siya sa pagluwas sa Israel gikan sa pagkaulipon. Mga igsoon, kita sabsama ni Moises, usahay atong makita ang atong mga limitasyon, atong kahadlok, atong kakulangon. Apan ang leksyon mao kini, dili kinahanglan nga perpekto ka para gamiton ka sa Dios. Ang imong kakulangon mahimong paagi sa Dios nga ipakita ang iyang gahom. Ang imong kahadlok mahimong maluwas kung imong isalig sa Dios. Pangutan-a ang imong kaugalingon. Asa man ako makita ang akong burning bush moment, kanang gitawag ko sa Dios bisan wala ko magdahom? Unsa may kahadlok nga nagapugong nako karon? Andam ba ko mosalig nga kung unsa man akong kakulangon? Punon kini sa Dios. Mga igsuon, hinaut nga dili nato tan-awon ang atong kaugalingon isip walay mahimo, apan tanawon nato kung unsa kadako ang Dios nga nagatabang nato. Sama kang Moises, mahimo usab kitang instrumento sa pagdala og kaluwasan ug paglaom sa uban. Busa ayaw kalimot, kung kulang ka, ang Dios mao ang imong kakumpleto. Salamat sa inyong pagpaminaw sa episode 3. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, ug pag-subscribe aron daghan pa ang makadungog sa pulong sa Dios. Sa sunod episode, hisgutan nato si Jonas. Unsaon nato pagdaog sa pagkadili masinugtanon ug sa pagtuman sa tawag sa Dios. Kita-kita ta pag-usab.